iyang gihatag, ang iyang kinabuhi, diri ka nato, para kita, dili mamatay, dili maimperno, dili malaglag, atong kalag, ngadto sa imperno, o kita, makamatod, o kinabuhing dayon. Ang Biblia, nagingon, Juan 14:6, si Jesus, ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi, walay makaadto samahan, walay makaadto ngadto sa langit, kung dili pinaagi kang Kristo Jesus. Si Kristo Jesus, among giwali kaninyo. Igala, kahibaw kami, nahibaw mi, na naila ka mo sa Dios. Nakahibaw mi, na nakaila ka mo sa Ginoo. Kahibaw mi, ang pangutana, si Kristo Jesus pa ang imong manluluwas. Si Kristo Jesus pa ang imong Dios. Gidawat pa nimo siya sa imong kinabuhi. Naluwas ka na ba? Si Kristo Jesus ang manluluwas. Igala, si Kristo Jesus mo niya mo giwali. Si Kristo Jesus, siya lang ang manluluwas. Unsay pasabot niya na, ang imong simbahan, ang imong gisimbahan karon, dili na makaluwas. Ang imong tuluan karon, dili na makaluwas. Ang imong relihiyon karon, di na makaluwas. Ang imong pamilya, ikaw, sa imong kaugalingon, pagpaningkamot, di na makaluwas. Kaya nga naman, ang imong kaluwasan, tuwa dito, nagbitay sa cross sa Kalbaryo. Sa cross sa Kalbaryo, nagbitay ang atong kaluwasan. Diin iyang gihatag, ang iyang kinabuhi, iyang ginuphan, ang tanan, natong kasalanan. Si Kristo Jesus, ang namatay, nga unta, ikaw, ug ako, ikaw, ug ako, makasasala, ikaw, ug ako, ang angay lang sakon, dito sa cross. Ikaw, ug ako, nga naman, kay ikaw, ug ako, usa ka dako nga makasasala. Usa ka dako nga makasasala. Nagkalipay kita, nagkalingaw kita, nagkaon kita, pero wata mag-ampo, wata magpasalamat sa Ginoo. Wala na to gila ang Ginoo. Nagpasalamat, nakaila kita Ginoo, pero wala kita pag-ampo. Wala'y kausaban sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, balikas, binuang, daghan balikas, puro binuang, bisyo, sugal, hakog, dalo. Ikaw, ug ako, bakakon, bisan asa,